dinhi sa atong simbahan do natay guiding principles kanang Cebu. Ang C, clean. Ang E, economizing. Ang B, beautiful. Ang U, useful. Inyo ba nang gibuhat? Tanaw ninyo sa atong gibuhat dinhi, nahaom ba sa atong Cebu? Haom-haom og jutay ana. Malipay kang ginawa ni. Istoryahin. Basig nganlan tas Ginoong buang. Ngano man tungod kay matod pa ni Kristo ang unahon day kunog limpyo ang sulod, kay magsigilan tag limpyo kunos gawas, unya ang sulod nato na ang mga kabuang, katikasan, kalaway, way kapuslanan. Buang ang itawag sa Ginoo nato ana, kana magsigil tag limpyo sa gawas sa makita nga bahin, unya ang dili makita nga naa sa sulod ang atong kasing-kasing hugaw. Mo nang atong gisumpayan og trust. Ang gauna gyud trust. Unsa man ang prinsipyo nga trust? Ang T, transparency. Mo na problema kay sa atong gobyerno kay lack of transparency. And practically kadaghanan sa mga politicians, apil na sad ming mga pari, ambot ang mga obispo, lack of transparency. Unya dayon ang R, religiosity. Kanang pagsimbas Ginoo, matod pa diri sa unang pagbasa, mga buang sad mo. Di man to buang, mga buang-buang. Matod pang San Pablo, ngano man nagsimba mo sa binuhat, dili sa magbubuhat. So ang tanang kalihukan dinhi sa religiosity, atong gipaningkamutan na mahimong sentro ang magbubuhat, dili ang binuhat. Kining mga larawan na atong gibutang sa atong simbahan, wa ta magsimba ani mga larawan. Kuani sila, tabang ni aid para masimba nato ang magbubuhat. Unya unsa may resulta kung mosimba tas magbubuhat? Ang U sa trust stands for unity, magkahiusa ta. Ilhan man na nato kung nagsimba tas mga binuhat kay magkabahin-bahin man ta. Panalitag magsimba na kas kwarta, binuhat man as tao, away gyud. Giling niya imong tupad ina way nag-away ros imong kinabuhi. Naway nag-away. Basta magsimba na kas binuhat, sama anang musimba na ka, imo nang i-idolize ang usa ka tao. Away gyud mo, panalitan imong bana, iyan ang i-idolize ang inyong silingan. Awa na, patay ka sa asawa diya. Mga anak ang i-idolize, ang cellphone, patay. Away ginag ang ginikanan. I-idolize nimo ang imong manok, bana, siging hapyod sa manok, nya wagi ka hapyod sa asawa o sa mga anak. Patay ka diya. Peligro, lain ano imong hapyod bantay ginang idolatry. Sintro gitas magbubuhat. Unya kung duna natay pagtahod o pag-ila sa magbubuhat, musunod dayon ang S, unsa man? Service, alagad. Mualagad data sa Ginoo pinaagi sa katawhan nga iyang gibutang diha sa atong kinabuhi. Muna dinhi sa simbahan, ning kamot gitag alagaray, sige gitag alagad. Ako ni silang giingnan dinhi atong mga staff, alagad yun. Kining tanan atong gibuhat, kining tanan na atong mga slat-slat, unsa man na siya, pag-alagad. Congratulations diay kay malamposon kay ng atong segunda patron nga selebrasyon. Pagpaka nato kay daghan kay nang alagad. Grabe gikan sa mga tiwasunon hangtod sa mga tiguang hangtod sa mga youth
grabe kayong pag-alagaray gikan sa atong LGU ana hangtod gyud sa mga workers dinhi simbahan nag-alagaray ta. Gabi gamiting Miss PPC o PFC abot mig hapit alas 12 gabi siging evaluate unsaon na sad pag-alagad niya na ka-appreciate mi sa response sa ato mga dinhi sa ato mga parokyano. Salamat gyud kaayo ha. Karong kuan kaning atong DPR kaning divine powerful response para sa mga biktima sa mga linog niabot ng atong wala ko update pa pero niabot ng mga 1 million kapin ang atong na-raise nga kwarta. Salamat kayo niya kay simbahan man ta sining tabang nato dito sa norte ato lasang isentro sa mga simbahan mo'y atong desisyon sa PPC PFC dili na lang nato diretso ngadto sa mga katawhan kay doon na may daghang ni diretso nila iagi nato sa mga simbahan murag mga 15 ka simbahan ang atong tabangan niya bahin-bahina nato kay naamay na nga lusno na iwagkuan ay bongbong na nga lusno ang atop so dako kayog tabangonon kanang atong itabang nga mga 1 million kapin murag sa nagsinsiyo ikumparar sa ila pero may na lang kayo nga maka bahin-bahin ta kay ikaluyan man sa tas Ginoo wa man sa tagai og damage ang ato dinhing parokya kining atong simbahan. Thanks be to God mutabang ta dito nila kana bitang ni ata dinhi kanang naatay panginahanglan nya naay mo tonol nato bisag 5,000 10,000 pagkalipaya. So ang amo rong initial nga bihuna-huna nga matag parokya atong tagaag tag 5 kasako nga bugas nga naay tag 5 kilo pack dito sa sulod tag napo man na sumahog og 50 ka 5 kilo ang kada parokya lang atong ihatag unya 25 to 50,000 tingali ang atong ihatag depende las damage atong i-share na cash para magamit nila. So muna atong mga plano service na siya nya gikan sa na ninyo nga nibati nya dita mohunong sa pagsigig dawat ani kay karon man Lunes ang atong pagpanghatag yampo na to maayo ang panahon dili man na kay masulba dayon ang ilang sitwasyon. So kung naa na sa tay matigom nasad o pilay atong matigom gikan karon padung sa Lunes mo na itong ibahin-bahin na to nila basig mudako-dako pa ang kas or mudaghan-daghan pa ang bugas nga atong ikabili nila sa kada parokya. So mahibaw ana ini ka Sabado tingali Sabado or Biyernes karong Biyernes makita nato ang aktual gid natong madawat sa DPR. So kung napamoy daghan diyang ikahatag para ning atong biktima sa linog para sa atong mga simbahan dito ug katawhan ala ibutang lang na dire si Archbishop Abit na asad siya ay atong archdiocese ug ang ubang mga simbahan naapod sila ilang pag-raise og funds para gyapon itabang. Sige lang, bahin-bahinon na to ug asa ninyo gustong itonol. Basta kita dinhi maningkamot ang inyong gihatag magamit gid nato. Naka-spent na ta og mga 115,000 out of 1 million kapin nga atong nadawat. 115,000 na ang atong na-spend sa lain-laing sitwasyon dito sa kanaganing norte. So sige pagitani. Unya kung magsige na tag-alagad, gamiton gid nato sa pag-alagad ang atong technology. Muna ang T sa trust is technology. Atong gigamit ang modern technology nga magamit sa pag-alagad sa maning atong online nga mga misa, kining atong mga TV monitors, ang atong hilifans nya kading ato sad nga lingkuranan ato na ning ilisan. So kamong mga niangkon atong 13 ka o 14 ba to o 13 ka
lingkuranan, ato tong i-convert sa bag-o nato niyang lingkuranan. Dugangan na lang to nato. Pero nga tong kneelers, idayon to nato katong upat ka kneelers. Nya maghimo tag bag-ong lingkuranan, kaya ang desisyon dili na lang ni nato i-repair ang kanini ang damage na kaayo nga mga lingkuranan nga kahoy. Nya maghimo tag design tag bag-o, kaya uman sa ni magtupong ang iyaning sizes kadto didto mubo. Nya kani dining sentro tag-as. Nya kani sang tag-as na sa diferensya ang ginagmay sa iyang size, no? Nya nga lata na ng iyang kilid kasagaran, nagi pang-agay-ay ug ato nang repiron, ang agay-ay to nas ilawom, mulata ra gyapon na og padayon. So may pa ato na lang ginang ipang-distribute ngadto sa mga kapilya. Og kinsay modawat ani nga kapilya, na may daghang kapilya nato nga galisod pa sa lingkuranan, ato nang i-distribute aron adto na malata nila. Adi sila na lang mo repair ana. Ila na dito ang ayom-ayomon. Mapahimos lang na gid na siya. Pero kanang lata na kayo, ato na lang ng gubuon. Di sa tamang hatag na tos kapilya nga dili magamit. So kini siya technology. Pasabot modernong kahimanan aron ta mulambo. Og nahimo ni siya tungod sa atong paghigugma sa magbubuhat. Magpatudlo ta sa magbubuhat nga mao ang Ginoo. Kining ato karong adlaw, ikaduha sa ning adlaw sa pagnobina nato ni Pedro Calungsod nga maoy gidebosyonan sa atong mga batan-on PYCC. So atong iampo nga ang atong mga batan-on magsunod gyud ni Pedro Calungsod. Ako appreciate sa ko sa mga batan-on nato dinhi sa istoryahan pas mga tiguang puryabuyag. Kaya murag mga buutan sila. Pero nasa pagkabuangon sa nuna sila gamay. Pero may pagka-train tingalis mga ginikanan, buutan, aktibo. Usas akong nabiliban nila, may kaya mo ampo. Mugin na sila mag-lead sa atong Camino Rosary. Ang mga batan-on kayo mag-lead. Kuhan kayo, promising. Inignatay event, pari atong ato dihang pista sa segunda patron. Wa gid sila manglakaw nga wa mahumaghipos ang ato mga lingkuranan, nanilhig pa gid sila dinhi sud simbahan. Nga liwat to ninyo. Ana. Lingiyay mong tupad nga nibiya dayon kapag human wa ka manglimpyo ina. Wa ka nitabang og limpyo ato, nitabang ra kag kaon. Ay, abasin sa niya, ikapoy sa mo ato. Pero I know, mo ginay energies mga batan-on. Na-imagine lang sa nako ang among kinabuhi sa una dito sa kapilya o sa parokya nga kami gyoy katapusan ng mga grupong mawa sa simbahan. Labi nagnaay mga event, pastilan, hapit di yun mga tog. Dako kay nang dungog namo nga nakaalagad sa simbahan. Muna, dili unta tanganlag buang-buang. Kay ang atong kasing-kasing na ay gugma sa katilingban. Kay ang Ginoo naas katilingban, naa sa simbahan. Muna ato mga government officials, ato silang iampo ug hangyoon, love the Filipino community. Love the Philippine country, mga politicians, labi na mo dang nas executive, legislative ug judiciary. Labi na gyud mong mga elected officials, we elected you to serve the country, not to corrupt the country. Palihog lang kay grabe na kay taron, gawas nga gilinog ta sa natural nga linog nga niguba sa atong mga kabtangan, gilinog pagid ta aning ato karong grabe kayong panag-away sa atong mga politicians nga mga selfish interest ra gyud ang hinungdan. Siging away. Inconsistent kay sila. Ang unit team nahimo na rong anti-team. Anang inconsistent kay inyong mga gipangbuhat kamong na as executive, elected officials,
nakita gina namo ang inyong pagkabakakon. Kay sige mong promise og unity, dituo sad mi ninyo, nya karon wa na gyud bisag gamayng effort to do the unitive actions. Wa na. Away, papriso, impeachment. Maunay kay nagsulti pa mo ana kamo na as executive, kay gi-elect man mo og sa legislative. Og nagsulti pa mo nga magkinihaay ra day mo, mag-impeach ra day mo, magprisuhay ra day mo, di mi mobutar ninyo Mobutar mo? Di gid ta mobutar, mga wa mo'y uwaw. Mga bakakon, sige ingong uniteam, unya di ito, magprisuhay ra di mag-impeach na ra di mo, gasto tag millions, billions, trillion na gani karon para lang ang inyong away. Nisulti pa lang mo ana katong pag-eleksyon. Di mi mobutar ninyo mga wa mo'y uwaw. Di mo angayang palingkuron og posisyon sa katilingban, kay gibungkag ninyo ang katilingban. Kay wa na mo mahigugma sa atong Ginoo nga mo'y gisimba sa 85% more or less nga mga Filipinos solidly worshiping God. Pero kamong mga elected nga mga official sa gobyerno, wa mo magsimba sa Ginoo. Mostly nagsimba mo sa inyong garbo o sa inyong kwarta. Ginganla na mo sa Ginoo mga buang-buang. Og mura kitag mga buang. Siging gasto anang papriso, anang impeachment, anang flood control nga wa nay control, pulos na lang flood. Wa na. Wow ket ana. Ako musulti lang yung kuanay kay sus nagtinabangay gud ta. Pertigo natong build aning atong country. Sige gud tag paningkamot aning tabang aning mga kabos unya kamo dihang elected, gigastuhan gid mo pag-elect ninyo. Dagko kay taggastos elections, ang nidaog taktakon, ang napildi mao'y palingkoron, di katanganlan ang nagbuang. Kamong nas kumilik, di ka na ngilad kay tanawon, inyong gialaw nga mulahos og dagan sa eleksyon, naka-elect pa gyud ang mga tao, nya inyo ra day i-disqualify inig human, nya kadtong napildi mo ra day inyong palingkoron, di katanganlan ang nagbuang. Na tubagan ninyo taga kumilik. Nganong inana man mo. Ayaw na lang padagana. Nganong masa ninyo gisitol ang problem before sa eleksyon. Nganong gihago-hago mamin ninyo pabutar ang mga tao, unya human na inyo ra day i-disqualify. Kamo pag mo disqualify, ni konsulta mo ni butar. Wa. Kahawod gud ninyo. Nya kami pag gasweldo ninyo. Di katangan lagbu ang ana. Pangita mog nasod, ingon ana, na right after the election, ang nidaog, i-disqualify, ang napildi, mo ipalingkoron. Pangita mog nasod, ingon ana. Ikauwaw kay nas mga officials, pagka-inconsistent ninyo. Kaya nga naman, mao ni resulta kung magsimba na ta sa mga Diyos-Diyos, idolatries, sa kalibutan nga mao ang gahom nga kalibutanon, kwarta nga kalibutanon, garbo, lawas non kaing mga butang. Luoy kay tagnaong, sakto yung gingong Kristo, mga buang-buang mo, mga buang mo.